Come. Definitely. Ako na ito. Yeah. It's okay. Bukas na ano ko na doon. Paano ka? Ang good kita din. So yung cellphone daw dyan. Nakita ko lang nagla-live ako kung nakikita tak live. Dali. May load na to. Ha? Nakikita sa YouTube. 5. Mag-5. Ay, baya pa nila mo. Ha? Dali. Kaya nagla-live ako. Makag-live stream na. Tapos di ka napakunik, ano? Hindi naman napakunik. Makain. Baga. Dede. Katot YouTube. Da. Katot. YouTube. Mm. Ko YouTube. Oh, sige. Exercise sa Google. Google. Ako na YouTube. Google kaya makita mo ako na naka-live ako. Dahang. Joy. Ay, puta. Bahala ka di ba? Anay. Ano? Uri ko load. Asan ka may damulod pa ako kagad. Kanan just lad to. Sila ko makakita. Man. Kita na. Dire. Nagmito na, tara na. Okay. Okay, man. Uy. Dire. Oh, kikita ka dito. Oh, pero. Uy. Maray, dito sila ko. Hoy, biton. Hoy. Karani. Alam mo. Mga patay. Wala. Kuya. Sabi naman. Ikaw. Wow, naka-live na ako. Maray hapon. Sa'yo ako niya dito. Yan, ito pa nag-close. Mga patay piit. Babalik ko. Ako na, piit ka man. Sige.